Tay, mayong buntag. Nambutag ko. Unsa man ka dire? Ay, nagpahuway lagi ko kay kapoy man kayo. Man kagikan. Gikan pa sa bukid kay nagpagkapayas. Mahal lang ibaligya. Palit bugas. Eh, huminga nung ikaw bugas doon kay kuhaan nilaing trabaho. O ba'y trabaho na? Ay gimingaw namo ka og bugas tay. Oo, huminga na kay Unsa ra man da inyong kaog saging ug lutya. sige ra mo ka og sagig lutya. Oo, Wala na kay lain panginabuhi day karon tay. awa na. Wala na? Wala. Unsa naman lay panginabuhi mo ron tay? Ako ano lang ka nang manguan ko, manguha og pakoy baligya. Mungag pa koy baligya. Oo. Tagpila ra mo halin mo sa isa ka adlaw. Na halin na sa usahay. Tagkuan, tag 20 pesos, palit bugas, 1 kilo. Di mo na kaigog isa kilo kay tag 60 naman kilo karon. Tungag kilo, Ha? tungag kilo. Tagpila man ang kilos bugas dire? Tag 42. 42. Oo. Napa kay mga anak tay? Ako mga anak kayo, lagi yun naman kayo. Lagyo na kayo. So, Dabaw, Pila man kabuk imong anak? maybe. Siyam kabuk. Oo, Pila na may nabilin din sa inyo? wala yun. Wala bisang isa. Oo, wala, bisang isa. Nya kinsa may kauban nimo diha sa inyong balay? Ako ang asawa. Imong asawa? Oo. Pila na edad yung kayo mo karon tay? Kuan, 72 na ko. Imong asawa? Kuan, 68. 68. Oo. Karon tay mangutana ko sa imong tay napa kay kontak sa imong mga anak? Awa, mangkoy kontak. Wala kay kontak. Wala. Dugay-dugay na mo wala nagkita sa mga anak ron. Dugay na, mga tulo na katuig. Wala na sila ni bisita sa imong ha? Wa man, bisita sila dire. Ay, binlalamig, tag 5 kilo mo. Ano na? Uli dayon. Uli na yun. Amayon na lang tayo no kay nagibilin. Oh, may na lang, kaya nagibili na. Kuhan, 5 kilo. Nya karon tay unsa man imong dala kapayas? Kapayas. Ibaligya na nimo? Ay, baligya kay... Araw, makabugas. Ibaligya nimo aron makabugas. Oh. Sige ani lang tay. Okay ra sa imo ako'y palitan na. Oo, pwede kapon. Pila may baligya nimo na ron? Ako ka nang bali lang 1 kilo bugas. Isa kilong bugas. Bali tag 42 ang bugas. Oh. Hangyoon ko lang na bali itong kilo na bugas. Oh, nala. Mga 20. Nala. O sige tayo. O na kay Cecilio na? Wala eh. Ha? Wala eh. Ay mo lang na. Wala ko yung sinsilyo kay... O dungagay pa na tayo tay. Manugo pa ko. Papalit yung bugas, ani. Manugo ka palit bugas. O dungagay pa lang na. O palit ni magbugas. Palit ni magsudaan. Bugas o sudan. Oo. May na lang. Nga tay. Di na ako magdugay. Oh, na. Napay tao dito sa Alam, unahan. mo, hinahinay na po kong uli. Kay Oo. Layo-layo pa yung ulian. kapahuay. Layo-layo pa. Pero dito sa unahan tay. Napay tao? Apa tao dito? Sige tay. Di mo agtos ako dito tay. Oh. Sige agtos ako tay. Ano na no? Diha na. Ibaligya na. Oh. Sige tay. Oh.